Guys, mga una ta guys ha. Actually, nagsugod na ko daan dayon. Among sudan gulay. Lamugoy sound sa among silingan. Nagpaabot ko kanus mapalong ang sound. Na ay dayok gama. Ano dayok guys. Ginagmay lang sa kinapay ubo. Diba? Ano ito May mga inununan gagmay. Si Darwin. Kanya guys, dagi palit na mo ni silingan. Gahapon. Mais ang mukha ha. Nagkagwapa daw. Ireng. Ako magluto og utang nga. Ano ko butangan og asin og bitya. Bahalag moingon sila pagkatabang ba ani. Ay. Sila na imubutang og asin. Bahala na. Where's Dexter? Latoy, hello. Asa na si Litoy? Akong mother ang galuto sa utan, isda ang gagma. Kao naman bukog ana. Itong asin Ay, taga Surigao di si Litoy. Naamang ko ni silingan dali Litoy ngalan. Nami Litoy ngalan. Silingan na mo. Say gulay. Gulay dem ko pwede na po drill ni ibutang. Jupiter man ko. Na si Sir Mike. Si Meko. Sunod ani ngalan ni Mike. Meko. Mr. Meko. Magwapa lagi daw ko. Makugaong kugwapa. Sir Dave. Kumusta Sir Dave? Party seller, hello.
Sir Rain, hello. Shout out din mo dira Sir Rain. Ma shout out for the Sir Gigi Sabando nya Dexter ang ihang ngalan sa TikTok is Rich said. Dayan. Ako sa nagluto ka ma. Lang. Uyo mo rin Awa. Hirag live. Ang anak lang ka. Ang anak lang ka. Nahandang ko mag-live. Tuslo ka. Bitaw no. Tuslo ka. Ag ni Sir Vincent Arben, shout out tayo sir. Wala ka kaong pila kadlaw. Ganyan dungog. John Mark Allen. Thanks guys. Salamat.